kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Mga tinahod nga ating paminaw sa ang lamdag sa kahitasan, padayon ta sa atong giisgutan kagabi, kining mahitungod sa ato bang counter sa mga bad examples nga atong makita no sa atong kalibutan. Kay sa giingon na nato nga ang lamdag o ang kahayag mauman ang atong Ginoong Hesukristo, unya ni-reflect man ni sa simbahan, mo na nga ang simbahan, kinahanglan gyud nga ato yung maoy pasagdan nga moiwag sa atong kinabuhi. Ang buot ipasabot, ang simbahan maugyoy mugiya na to. Okay, klaro man na kung ato yung pamalandungan o gayo nga sa mga institusyon. O kinsa man atong himuon ba nga source o nga maogyoy mugiya na to. Ug moingon ta atong kaugalingon mo atong mugiya na to. Mahimong dili ta makasalig. Kay mismo sa atong Sagrada Skriptura kun Biblia, diya sa pananglit sa Isaiah 55:8 nga ang huna-huna sa tao dili mao ang huna-huna sa Dios. Ang huna-huna sa Dios mao'y habog pa kaysa huna-huna sa tao. Subuot ipasabot kung kita pasagdan ta sa Ginoo, mahimong masalaypon kita. Mao manggani nga iyag yung gipadala, no? Gipadala gyud sa Dios ang atong Ginoong Hesukristo kay mao man gyud nimo mugiya, no? Muluwas sa atong mga kasalanan ug mutudlo nato ug unsa ang ngayan natong buhaton. Kay siya lagi ang lamdag. Niya ang iyang mga tinun-an iyang gipamili nga mo'y mo padayon sa iyang tahas isip maglalamdag ug unya kining naamang puy mga panahon god nga murag maglibog ta tungod kay kining mga tawhana
mao man ni usahay makapaluya po nato kay pananglit. Moadto ka ni Pedro na apoy higayon nga naluya siya. Iya mangganing limod si Kristo. Si Judas pod, si Kristo naman ang nagpili niya. Nahimo po siyang Judas. Nagluib. Ngano ba nga ato ning giskutan karon sa laing segment sa atong tulumanon tungod kay ingon ani manggod pod ang atong simbahan karon nga sa gikaingonan nato nga naa niya ang kahayag pero mangita pod og paagi kining yawa ba kining amahan sa kangitngit. Okay, kining atong tulumanon mohisgot tag kangitngit mohisgot pod tag kahayag kay kanang kangitngit nanginanglan magyug kahayag. O bitaw ang konkreto kayo nga paghulagoy ana kanang gabi then mobanos ang buntag. Then gabi na po mobanos ang buntag. Kung ato nang pamalandungan, ingon ana ang atong kinabuhi karon. Di ba? Daghantang giatubang nga mga suliran, mao man ni atong kangitngit. Naa po na siya tukbang nga kahayag. Unya usahay dili ta kitaan ang kahayaga. Unya usahay masipya ta nga nangita tag kahayag unya ang kahayag mo atong nakita dili pod tinuod nga kahayag. So ang pananglit kining kawadon magisgot ta og kawadon okay realidad man gyud na. Ang kawadon nagkinahanglan og unsa pa na mangluluwas amot pasabot kung naglisod ta kay wala tay ipalit og pagkaon. Then nangita ta kung saon na masalbar ta na. So siyempre kinahanglan magtrabaho ta or diya po sa pagtrabaho sa kay na ay mga trabaho nga muganoy nato nga sa dili maupod nga sistema sa trabaho kay dili pud tanang trabaho husto o moingon ta nga naa ang Ginoo naguban pananglit kanang prostitution kanang pagbaligya sa dungog. O nangita tag kahayag o nangita tag kaluwasan o but pusabot nga aron masalbarta sa atong kawadon apan naa man poy kahayag o naabay tubag ba ang inon na nato tubag ana sa atong kalisod nga usay makaingon ta mao na ni. Pero dili di siya mao ang tinuod nga tubag o kahayag sa atong kangitngit put pasabot gitawag naman nato ni kangitngit ng mga kining mga kalisod na to. Di ba? Okay. Ang part naman na sa atong kalisod. Nga gusto ta masulbad na. Unya, ang simbahan kay mao may haligi og sukaranan sa kamatuoran na sa unang Timoteo 3:15 kanunay na kuning sublion kay para ba ma-part na, mabahin na sa atong hunahuna gyud na nga as basis nga mangutana galita, maglibo galita, ang himuon dayon natong source o library unas tanan ang simbahan. Okay, siya gud ang haligig sukaranas kamatuoran. Mao gini ang hingusga nato sa tulumanon ang lamdag sa kaitasan. Kay siguroon man gyud nato nga ang lamdag o mga kasulbaran o ang mga tubag sa ato mga pangutana siguroon gyud nato nga gikan gyud sa Ginoo. Nya ang Ginoo asa man ang iyang kahayag ron na siya mga tinun-an na siyang simbahan kay gatukod man siyang simbahan o iglesia. Unya sa ako nang giingon lagi ninyo nga daghan kay ang mga makalibog kay ang ato pong simbahan ig-on pod sa demonyo sa ig-on po niya atong mga kung mahimo mga lideres sa atong simbahan nga daw murag dili nato makita ang kahayag kay ang atong makita ang tawhanon ra sa atong pare. Murag adi kay mura mao gyud mo ni trabaho man pud sa demonyo nga dili makita ang kahayag bisag kahibalo siya nga naa ang kahayag diha o bisan kita nahibalutan nga naa ang kahayag simbahan kay tukod gunis Ginoo. Nya kay maningkamot mapungyawa nga unsaon pagtabon ana nga ang kahayag sa Dios, ang kahayag sa Ginoo, ang kahayag sa simbahan dili mo makita na to lahi. Sama pananglit kung naay pare nga dili maayo ang iyang example, no? Ako maninggi example na pus miagi ato ra gyapon nga example karon kay
Mao man ni usagod sa hinungdan karon nga daghang mga Katoliko ang dili musalig sa simbahan, gumikan ni ining dili maayo pod nga nahitabo sulod simbahan mismo. Ang atong mga balaod, for example, nga di ta kasabot nga ano na. Say mabati nato nga, uy, na may pihig-pihig ning kuan kining atong balaod. Plus anang bunyag sahay malibog ta na. Oo. Mo na ay ang uban magkauna-una unsa man ni na may pihig ani. So kanang mga irregularities sulod sa atong simbahan mao nay mutabon sa kahayag pod sa simbahan. Pero kung maantigo ta mo discern o mo ingon ba nga kini pamaagi man is demonyo. Di ko padaog ani. So, mo-focus kita og asa ng kahayag simbahan. Sigurado kita nga ang kahayag simbahan na diya siya mga pagtulunan, diya siya mga sakramento, sa mapananglit sa bunyag kay naaman jud ng bunyag expression sa atong pagkakristyano, pagsulod sa katawhan sa Dios. Sa una tuli man to, pero diri sa New Covenant mao na ang pagpabunyag. Kita nabunyagan naman tas bata pa, no? Although na ay kangit-ngit po ani, but pusupot na ay objection o na po yung mga pangutana ani, dito na to ni hisgutan sa kanang sa suliran sa tinuhuan. Sa Domingo. Ugma. O mauna no nga bantay kita kay ang yawa sa ako nang giingon na sa Biblia man na wala gina siya tuog-tuog. Unsaon niya nga kanang kahayag sa atong simbahan dili makita na to. Nga ang kangit-ngit gyud mo'y makita. Mauna niya kung nahinumdum mo ato naman ning napasiuna sa Genesis 3:15. Di ba nga human mahulog si Adan ug Eva, but pasabot human matintal sa yawa si Adan ug Eva. Naa ay maayong balita. So may maayong balita, nga naay babae dayon pod nga muhimo sa usa ka buluhaton nga wala mahimo ni Eva. Unsa man na? Kay kato si Eva nahulog man to, natintal si Yawa. Nya naghisgot na dayon pod ayong Ginoo diha no sa Genesis 3:15 ug babae nga dili mo uyon si Yawa, dili magpatintal si Yawa, but pasabot makig-away, makigbatok si Yawa. Kinsa man nang babayhana diha. Na sa atong pagtuong Katoliko no sa New Testament bag-ong kasabutan mao na si Santa Maria kay wa may laing babae diha nga giklaro gyud ni Kristo diha sa San Juan 2 no bisan iyang inahan giitawag gyud niya woman no babae para masabtan gyud nato no sa mga Catholic gyud nga theologian, mga teologong Katoliko usa sa hinungdan ana ngano nga dili nanay ang gitawag ni Kristo sa iyang inahan para mapunting ba sa atong hunahuna ba moabot pa sa atong hunahuna ba nga kanang babae dahil sa Genesis 3:15 nga makigbatok si Yawa mao na si Santa Maria. Kay mao may ingon ni Kristo diya sa Juan kapitulo 2 nga ang iyang inahan gitawag niya woman o babae. Gani na mga tao nga labi na mga dili Katoliko ilang manggaling tang ingnon anak gamito na nila nga kamo mga Katoliko tahod-tahod mo ni Santa Maria nga si Kristo gani wala magtahod siyang inahan tawag lang niya babae. Di ba mo na ilang pagpalubog sa atong pagtuo gani nagtuo pug ko nga gikasangkapan gigamit puno sa demonyo nga ang maayong pagtulunan ang maayong pag-ila ni Santa Maria dauton. Okay naaman na sa Isaiah 5:20 god magbantay ta nga naay mga tao nga ang dautan himuong maayo ug ang maayo himuong dautan. Ang puti himuong itom ug ang itom himuong puti balihon ba? So, kita mo, ingon ta mga Katoliko nga, pag ingon ni Kristo, pagtawag niya siyang inahan, si Santa Maria, gitawag niya woman, ang uban, ilang gamito ng bokabularyo sa tao ba nga, maingon nga, ala, nganong gitawag man ni Kristo o babae iyang inahan? Wa man siya magtahod niya, mga Katoliko ron, baling tahod ni Santa Maria, si Kristo wa manggali, itawag na niya babae. Na,
mo na bantayan na to, no mo na palubog sa atong pagtuo. Na unsa may atong lamdag ana, no? Unsa may atong tubag ana katinawan nga mao gay lamdag, tinuod nga lamdag, ha? Nga inani nga sa ilang panahon, no? Sa pagsulti ni sa Ginoo ana, wala na sa ilang bokabularyo nga usa ka walay pagtahod ang paggamit anang pulonga og babae sa pagtawag sa usa ka babae. Nga yung woman. Para nila sa ilang panahon dako na ng pagtahod. Pero sa ato ron naa naman tay bokabularyo nga pananglit imong nanay naa man jingalan. Ya naanda na nato nga ang ato gyung pagtahod mo gyud ang nanay, mama. Ya butangan nato maot nga pagkahulugan na dayon kung mutawag tag babae sa atong inahan. Sa ato na rong bokabularyo. Pero sa ilang bokabularyo sa una wala man ha. Parehas ra gud anang Petros o bato. Kanang Petros sa panahon ni Kristo, wala na siya difference sa kanang kipah nga Aramaic, bato. Pero sa karaan, doon na distinction. May yung gamayng bato. Dakong bato. May Petra, Petros. Pero sa panahon ni Kristo, pag ingog Petrus, Petra, na sa Mateo 16, kung atong sabto na, parehas na siya ang gipasabot, bato. Okay. Ang gigamit ni nga termino ni Kristo Aramaiko sa paglitok niya ngadto ni Pedro nga giingnan niya si Pedro kepa, you are kepa, ambot pasabot bato. Niya paghubad sa Griego kay Petros naman niya naa may bokabularyo nga una pa gyud nga small stone o gamayng bato, then Petra dakong bato, naa na distinction. Pero sa litok ana sa Griego, sa naghubad, dili na mo intensyon. Kay Aramaico may pinulungan ni Kristo, wa may distinction. So ina na magbantay taan ng paghatag og kahulugan. Mao na nga kanang diha sa Juan 2 nga gitawag si Santa Maria og babae, ni Kristo, nga iyang inahan, dili na but pasabot nga wala gatahod si Kristo. Dako na galit na niyang pagtahod. Mao na. Dayon, timan-an na to, aron pod mahibaw ana to, no? Matud pa sa ato mga Katoliko nga teologo, para makabalo po ta nga siya ang babae nga gihisgutan diha sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, nga human mahulog si Adan ug Eva, naa na dayoy mayong balita nga naay babae nga dili maparehas ni Eva. But po sabot, dili magpatintal sa yawa. Nakita man ng babayhana. Kaya kana ko ng babayhana, makig-away si yawa. Kig-away, tugmukon guni ang ulo si yawa. Na? Dayon, ang yawa mo, bahos po, makigbatok lagi. Nya, unsa man na to na paghulagway sa atong panahon karon. Wa may lain. Si Santa Maria, di ba? Unsay gipamulong niya da sa kasalskana nga simbolo kanhon, kanang pag-ingon niya nga katong nahutdan og bino ang kinasal. Naay pulong si Santa Maria diha nga sabto na to kay dunay lawom kaayo nga mahimong ato yung dalon sa atong panahon karon. Unsa man. So may giingon ni Santa Maria diha, nahutdag bino ang kinasal, no? Ana sa kauwawon, kay kauwawon man sa una nga ang usa ka kinasal mahutdan og ikadalit sa bisita. Especially kanang bino mao may gisigutan diha. Unang niingon si Santa Maria ngadto sa iyang anak. Anak, wala na sila bino. Buot pasabot ni Santa Maria nga magmilagro og bino si Kristo kay hibaw man siya nga mahimo na siyang anak kay gamanan gud siyang anak. Pero niingon ang atong Ginoong Kristo, babae. Unsa may atong mahimo anak? Wala pa moabot ang akong takna. But pasabot, dili pa panahon unta niya paghimog milagro. Pero si Santa Maria, naglaom gid siya nga, bisan pa nga gilitok na siyang anak, naglaom gid siya nga magmilagro gid siya. Kiningon man siya nga, unsa gali isulti sa akong anak, buhatan ninyo. Tuuin ninyo. Amo to, si Kristo nagsugo man dayon. Ato sa mga tao dito nga,
Nagkuhag tubig, din maghihimo da yung bino. Nya, kanang gilitok ni Santa Maria diha, matud pa sa mga teologong Katoliko, moingon nga, si Santa Maria gali, pwede gali na to ingnon na nga unang Kristiyano, o unang evangelizer, nga naman. Kay sakto man na iyang gilitok, unsay gisulti sa akong anak tuhuin ninyo. Di ba mo man ay pagtulon ang Kristiyano nga kita mutuog yun, pagtulunan sa Dios. Nga kinahanglan tuhuan yun nato unsay gipanulti sa atong Ginoo. Mao na unya kana kunong pagkuan kanang gihulagway diya sa Genesis 3:15 nga kanang babayhana no mao man na si Santa Maria makig-away kuno subitin o sayawa nya dugmukon kuno ang ulo sayawa. Dugmukon ang ulo sayawa. Di ba? Di ba naatay imahin ana nga gahulagway nga naay imahin sa babae nga si Santa Maria then gatunob og gapislat sa ulos bitin? Di ba? Kita mo ana, di ba natay ribulto ana nga gahulagway ana? Mao na ang gihulagway ana kanang Genesis 3:15. Nga si Santa Maria ang babae nang gipasapot nga gatunob gapislat sa ulos bitin. Na unsa man ang gitumbok ana? Ang gitumbok ana mao na agkadto galing pagpahibalo ni Anghel Gabriel ni Santa Maria nga magmabdo siya ni Kristo. Nananghid pagali ang anghel, nananghid pa ang Dios pinagi sa anghel ni Anghel Gabriel nga magmabdo siya. Kato matud pa sa teologong Katoliko nga moingon nga didto nagsugod ang pagkapislat sa ulos bitin nganuman. Kay ang trabaho gusbitin pagpalayo sa mga tao. Ang trabaho sabitin nga kita maparihas niya rebilde. Masinupakon. Adversary ba? Kanang rebellion mo na kinaiya gyud sa yawa. Kanang rebilde ta og authority kay ang authority na as Dios. Niya, mao na. Dayon mao na nga kita nagkinahanglan man tag kaluwasan. Unya ang yawa mangitag paagi nga dili kita maluwas kay nakasala naman ang tao ni sulod ang sala din ang sala ni sulod din daghan nang nagpakasala hangtod karon sige pa manggalitag sala-sala bisag tubos na ta ni Kristo pero sa wa pa ta gitubos sa atong Ginoo katong paingon pa no paingon pa ta nga matubos kay kinahanglan magpakatao pa man ang Dios unya diha sa pagpakatao sa Dios wala bi siya mo ditsog sulod sa taguangkan ni Santa Maria nga wa mananghid. Nananghid biya. Nananghid biya ang Dios pinagi ni Anghel Gabriel ni Santa Maria nga magbabdos. Na, karon kung wala pa tumusugot si Santa Maria, okay, di man po na mamugos ng Dios, di ba? Kita gipugos bagud sa Dios pagbuhat og mayo, nga wala man nga sige ra magitagbuhat og sala, di ba? Kay wa ta pugsa, di ba? Si Santa Maria pud wala siya pugsa. Nananghid ang Dios pinaagi ni Anghel Gabriel. Unya wa gyud mo balibad si Santa Maria. Nya sa wala gyud pagbalibad ni Santa Maria matud pa sa teologong pagtulon ang Katoliko nga insigida nagmabdos din si Santa Maria. Sa atong manunubos nga si Kristo. Matud pa teologong Katoliko o ang kanang magtutudlong Katoliko moingon nga didto nagsugod ang pagkapislat sa ulo yawa. Kanang paghulagway diya sa Genesis 3:15 nga ang babae nagtunob gipislit niya ng ulos yawa o katong girepresentahan og bitin. Ngano man kay ang plano sa yawa nga kita dalon pud ta niya nga maparihas niya ang rebelde. Malayo sa Dios. Unya karon kay nahitabo man ang kanang kaluwasan. Kay kadtong mabdos ni Santa Maria, but pasabot, agoy na natay kaluwasan. Meaning, guba ang plano siya, unya asa man na ang simbolo. Unsa man sa party sa tao o party sa lawas, asa man ang nagsimbolo sa kanabang maghimo galitag plano, ang ulo. Muna nga giingon diya nga ang babae mo, pislat sa ulo sa yawa, ang gitumbok ana, mao kuno na ang pagsugot ni Santa Maria sa plano sa Dios. Nga magmabdo siya. Kay buot pasabot inigmablos niya buot pasabot guba ang plano siya nga naman kay makabato na magkaluwasan ang katawhan. Sumaw na nga dako kayo ang atong pagtahod ni Santa Maria kita mga Katoliko kay nga naman laliman ka ang Dios mihapit og babae sa pagpakatao
Ngano man na, matud pa sa teologo ba, isa pa ka teologong Katoliko maingon, ngano man nga ang Dios mihapit man og babae. Tungod kay ang babae manggod po'y unang naghimo og sala, unang natintal. Di ba? Tanawa sa Genesis. Gihulagway nga ang babae may unang nagpatintal, nisunod pod ang lalaki, si Adan. So sa teolohiya, ang analysis ana, atong exegesis ana, mao nga kinahanglan ang babae may unay nagpatintal, ang babae po'y unang moingon nga kuan, puluwasami. Ana, kung babae ang unang nagpakasala o hinungdan sa sala, kay una man nagpakasala ang babae, kay siya may unang nagpatintal. Buot po di pasabot, kinahanglan babae po ang unang moingon nga luwasami sa among mga sala. Mo na ibot pasabot diha ngano nga ang Dios nihapit pa nananghid padto ni Maria. Kay iniglitok ni Santa Maria nga buot pasabot. Buot pasabot nga luwasami. Di ba? Kay maluwas man ta kay ang iyang pagnyug obot pasabot. Mamabdos na siya din. Naanay kaluwasan dayon ang kalibutan. So, mao na nga, kitang mga Katoliko, mao na nga mohapit tag babae, kay ang Diyos nihapit galit babae. Diba? Mao na nga, ang atong pagtuo, dili dautan na nga, bisan si Kristo ang manunubos, dili dautan nga musangpit putag inahan ni Santa Maria. Mohapit putag babae, magpalaban putag inahan. Oy, kay si dako biyag nahimo si Santa Maria. O gwa pa kuno siya mosugot, kay di man pud mamugos ang Dios nga di magmabdo siya og Savior, no? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw ngano nga ato ning hisgutan ning mga pagtulon-an na karon, isip reminder, pag-remind nato para maghinumdum ta kanunay ani, para nga kanang mga nakita na to sa telebisyon nga maot, nadungog na to sa radyo nga maot, sa panang mga bad example nga makita na to sa mga iskina, ato nang makaunter nga ilisa na tog mga panghuna-huna nga muganoy nato sa pagbuhat og mga balaanong butang, no? Wa naman tay igong panahon, okay, ugma Domingo man alas 2:30 ta, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad, no? Silbert Dondoyano alias Veritas, uban sa atong mga amigo sa technical side, Danny Luod ug Tax Ilumba, hangtod ugma pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.